Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila maghapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sgutanan karong nga buntaga mahigala. Bagyong Goryo nakagawas nas Pilipinas kagabi. Habagat maoy nakaapekto karon sa nasod. Straight to the point. Governor Pambari 4 gipikhan si 5th District Congressman Duke Frasco kabahin sa pagpalambo sa status sa Danao Provincial Hospital. Straight to the point. Matod pa mahigala god ni Duke Frasco nga iya mga higalang filean og usa ka House Bill dito sa Kongreso nga mosaka sa level 2 mga higala ang Danao Provincial Hospital. Straight to the point. Si Pambari 4 ni pika mga higala nga sa una sigilag suroy-suroy, karon siginag sakay-sakay. Kung sa mga klasiha sakay-sakay, sakay mahigala sa isyo, sakay sa unsay in sa panahon. Kaya sa panahon may gala sa iyang ugangan nga si Governor Gwen Garcia, napasagdan ang mga hospital, wa man pangusgi mahigalang Frasco at the time nga iyang ipasaka ang level sa Danao Provincial Hospital. Straight to the Anya point. karon nga maunay tumong mahigalang Pambari 4 ang pagpataas mahigala sa serbisyo publiko sa mga hospitals. Karon pasad mahigala ni lihok matod pa si Doc Frasco, Naganta nagpagtagad karon nga buntaga sad mga kaigalaan, no? Unsa man gining imo, Doc? Basin po tingali tuod og kinasing-kasing gining iya mga higala, no? Nga iya yung palambuo ng hospitals Danao. Pero mo lagi nang pangutanan dako nga unsa ba to imong ugangan kaniadto nga napabayaan man ni mga hospital unya wa man po nimo maatiman atong panahon na. Straight to the point. Nga karon na hinuon, karon pa man hinuon. Nga ni ana mahigala atimanon na ni Pambari 4. Karon pasag ka mo kunuhay mo atiman. Unang niingon may galas pa mga kaigalaan nga sa una suroy-suroy karon sakay-sakay. Medyo kuan sa tuna mo mirga nakaigo sa to nga pagkapikahan. Natanig pagtagad robontagas tumanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi gustong muuli ngadto sa Kapitolyo sa 397 ka mga bugas humay. 397 ka sako nga bugas humay nga nadaot sa budiga dito sa Barangay Tawason. Straight to the point. Mao ni mahigala ang bugas ni Governor Gwen Garcia kaniadto. Former Governor Gwen nga wa mahalin og nadaot mga higala ang mga bugas. Straight to the point. Karon, unsaon naman ron iuli nila sa Kapitolyo? Pagkausik in taon mga higala kadaghan in taon sa mga taong way gikaon. Unya ni ay dulan sa 400 kasakong bugas na daot lang mga higala. Straight to the point. Kanta nagpagtagad karon nga buntaga, no? Kay ang Kapitolyo ni tataw nga dili na sila modawat sa maong bugas tungod kay maisip kini nga good as sold. Adi tala ni katawa mahigala por bida, no? Kanta nagpagtagad lubuntaga mga kaigalaan kay katugong panahon na ang Gobernador si Gwen Garcia, ang Mayor Jonas Cortez. O sila to mahigala ila tong sabot, no? Naunsa man pagkaunsa ang anong wa man ni mahalin, wa man ni ma-distribute sa mga tao nga tag 20 man kaha ang kilos ining maong bugas. Straight to the point. Sa ilang Sugbo Barato Mercado. Naunsa man tong Sugbo Barato Mercado? Ang ilagong mga policies adto mga kagalaan wa pod magkadimao. Ngano man, adunay mga limitations daghan o kinsa tong sektor nga pwede ra makapalit. Unya i-limit lang 2 ka kilo ang mapalit. Na pananglitan ikaw usa ka taga-bukid, mulugsong ka dito sa lugar din adto ibaligya kay wa man is merkado ni. Ang mga politiko may nahimo mahigalang mamaligya ani mga bugas. Kay sagol pa politika man sad ni mga higala. Nan og taga-bukid ka mo plite kag dako-dakong plite. Unya 200 ka kilos mong madang bugas sumay. Straight to the point. Alkansi ka sa plite. Straight to the Mo point. kana nga wa magkadimao ang ila mga higalang mga pamaagi, palisiya sa pagbaligya sa bugas. Wa magkadimao sutuan nadaot mga higala kining dulan sa 400 kasakong bugas humay. Straight to the point. Kata nagpagtagad do butaga mga kaigalaan kay ilang iuli sa Mandawin ingon pong Kapitolyo oy nganong iuli nga good and sold naman na panahon pa man ang guwin. Yagi tala ni katawa may gala pero na sakit paminaon sa ato mga kaigsunan nga daghang mga igsuon nato nga way gikaon. Agbaw pagpangita og asay lungagon
Pero ni ay bugas mahigala ni Gwen Garcia nga giusik-usikan. Straight to the Atong point. ipagtagad rubutaga sa atong manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, good news alang sa mga lolo ug mga lola dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kay doon na tinguha karon nga patasan ang ilang tinuig nga financial assistance kung maprobahan ang usa ka sugyot. Sugyot pa lang na ha. Dili pa gyud na ingon nga approve na. Gisugyot pa lang. Yun na lang nagbalita, may nalang malipay in towns lulog si lola. Samtang sa Pikas Bahin dito sa Kauluhan, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni pirma na sa balaod nun alang sa pagpospon sa barangay usang guniang kabataan eleksyon. Ngadto na sa Nobyembre sa sunod tuig. Straight to the point. Unang Lunes sa Nobyembre sunod tuig. Ana usab sa balaod nga himuon na may galang 4 ka tuig ang matag termino sa barangay ug SK officials. Straight to the So point. gikan sa tagtulo ka tuig moabot nag tag 4 ka tuig mga suking tigpaminaw. Ang problema ini ron kay og imo susihon wa po siguro nakasusi nila. Kana ra bang unang Lunes mahigalas Nobyembre next year. Kalag-kalag ra ba na? November 2 man na day, Morbida adlaw sa mga kalag. Adlaw sa mga kalag nya mag-eleksyon ta, kadelikado no, basi mubutar ang mga kalag ug apil. Ito lang agi katawa mahigala tagan-tan pagtagad sa panuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. unya atong tagaag pagtagad sad kay ang budget sa flood control project. Alang sa sunod tuig gikunhuran kini sa 274 billion 274.9 billion pesos gikan sa unang gisugyot nga 350 billion pesos. Straight to the point. Pagkadagkong kwartang hisgutan ining flood control oy binilyon man mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Binilyon. Unya naunsa naman ning kalakihan ron? Asa man ning maong mga flood control projects? Straight to the Sa point. Pikas Bahin si Senador Tito Soto ni sugyot sad mga kagalaan og charter change. Delikado ning ilang mga moves ron na. Tagan tanig pagtagad mahigala. Kini guban pa mahisgutan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, sa Pikas Bahin mga kaigalaan ato sa balik-balikan gamay og hisgot ning atong mga importanteng mga hisgutanan gamay lang ha. Ang barangay election day tuod next year na. Gipirmahan na ni BBM next year unya kini ni ang natunong man og kalag-kalag day naunsa naman ning kalakiha. Kini namang November 1 adlaw sa mga Santos, Todos los Santos. Ang November 2 adlaw sa mga kalag. Nya didto manggod sa probinsya, kining adlaw sa mga kalag mao man ni ang kanang November 2 mauna ang tingdagkot sa probinsya. Nya mauli tas probinsya saon man atong kalakiha ron. Atol niagi katawa murag wa makabantay si BBM aning kalakiha or ang atong mga magbabalaod wa makabantay aning kalakiha or naunsa man. Ngano naunsa ka aning kalakiha wa sa maka bidano. Kay probinsya god sa mga bukid pitsados gyud ang ilang pagtimaan sa kalag-kalag no. Mo na sa ikwan. Okay, sige ato ni tagag pagtagad may naunsa man si Senador Tito Soto inday ken nga gusto man pud noon siya nga support kuno siya nga i-charter change ta aning kalakiha ron. Usbon ang konstitusyon. Naunsa naman ning kalakiha nga kadelikado na ba ining kalakiha may galang ato usbon ang atong konstitusyon. Delikado og way election aning kalakiha 2028. Ang iyang pamahayag ni Tito Soto nga kung ang Supreme Court kuno dili mo usab sa ilang desisyon kuyawa sa tawhana no o dili mo usab sa desisyon ang konstitusyon may usbon. Straight to the point. Medyo lahi sa utok din ng tawhana mga higala. Nasuko siya ngano nga ang Supreme Court ni decide mahigala adtong kaso ni Vice President Sara Duterte gibasura Supreme Court kay unconstitutional, unanimous ang decision, immediately executory.
Unya ingon siya nga kung mauho na kuno mayo og support siya nga amindahon kining konstitusyon. Straight to the point. Uyaw sa iyang tambal mga higalag mauho ning dagana. So gusto Soto nga about Supreme Court unsa iyang gusto, unsa iyang interpretation kinahanglan mao gyud interpretation Supreme Court. Otherwise usbo nato ang atong konstitusyon. Naunsa naman ning kalakiha. Nidagan man ta Supreme Court kana gud mga higalang interpretation sa Supreme Court. Nisulting Supreme Court balaod na part na sa tong balaod. Og vested by the Constitution na kanang kagahuman nga mo interpret ang Supreme Court. So atong dawaton. Now doon na pa may motion for reconsideration, kita isip officer of the court, doon na ta mga higalay obligasyon sa pagpahibaw sa mga tao, o buingon ng Supreme Court mahigala nga, okay, doon na ang motion for reconsideration, nakapresent og bagong argumento, may Supreme Court nga okay, baliho na maong desisyon, o respect niya punta Supreme Court. Supreme Court man na. Mao na gi tahasan mahigala under Constitution. By merits og moingon ng Supreme Court, by merits moingon Supreme Court mahigala nga doon na tayo changes nga gihimo kay doon na mga facts di ay mo ni mauna nga wa na mo makita mo hospital gyapon ta. Pero in the meantime mga higala nga wa pay decision sa iyang MR, padayon kana na ang maong desisyon nga maoy masunod karon. Murag nakakon ka bang lahi masag utok ni tawhana day. Medyo lahig utok lisod sa dining mao lagi na komedyante gidamang gud sa Senado. Yang saon man ron og mag-usab tag charter. Usa may pasabot. Tandugon po ng uban nga mga provisions niya. Basin og watay election in 2028 ani kalakiha. Kay kana og moingon nga may i-open nga usbon ang charter, delikado man na. May mapugnan pa na to sila kung sa ilang pag-usbon. Karon pa ko kuan nga medyo lahi sa ginisa. Sports lang god. Mudagan Supreme Court unsay sulti Supreme Court ni sundon. Now, suko gid kayo mong Sara. Wa man mingon Supreme Court nga di na mapasaka ang impeachment. Muhuwat lang og usa ka tuig. By February 6 o pasaka na sad mo. Wa na tay kahumanan ini. Ala, sige. By 2027 musipyat pa hala pasaka gyapon. Kaya mga tao mga higala ba, kada istorya tag tinuod lang. Di man pwede na itong buguon ang mga tao. Di ba na ito ma-underestimate ang understanding sa katauhan. Bisag limong-limongon ni mo ng mga tao. Kasabot sila, unsa gituyo, ngano nga i-impeach si Sara. Yung accountability mo na. Kani ko nung baha, be. Mao ko ni billions may kantidad ining sa baha. Murag hinay kinang saba sa baha. Masaba sila mahigala batok ni Sara. Ano ba ang mura mo kag kanang og imong limong-limongon ang mga tao mura kag nakaminos ba sa understanding sa masa. Muna ako des diwa HP mga kailan real talk ning ato. Ang masa na minaw na toron, ang katawhan na minaw na to karon dili ko ma-underestimate sa masa kasabot sila. Ya karon ang konstitusyon man iyang usbon na unsa man tawhana. Pasakay kaso sa sunod. February 6 2026. Pagkuman 2027 di pa mada, hala 2028 pasakay gyapon. Sabot naman mga taon sa inyong tuyo. Straight to the point. Klaro ana. Bisa pa og wa na guna kana Sara mga kagalaan. Bisa pag mo resign pa na si Sara at tiwasan gyapon ng impeachment. Ngano man di man ang tuyo may gala mawagtang siya sa iyang posisyon. Ang tuyo aron di gyud kadagan sa 2028. Nya kana gud spare tire naman ang mga tao ba ayon yung underestimate ang understanding oy. Lahi man gud nang imong impeach ang presidente. Lahi man gud nang imong i-impeach may galang impeachable official sama sa Justice Supreme Court o uban pa nga mga
ombudsman na nagdamagod sa power ba? Nagda sa gahom, nagda sa opisina. Kini si Sara mahigalag imong tan-aon. Wa gyud matandog. Good as wala naman na Sara mag butang nimo wala na sa DepEd. Kanang iya spare tire ra gyud na siya mga higala. Mo na prangka-prangkang istorya. Spare tire. Ug sa ligid pa na sa J pa na mahigala sa ligid pa na nidagan ang sakyanan. Nagpadayon og dagan. Og dunay problema diha sa upat ka ligid. Og dunay problema sa makina nga makaron mag kagul-kagul na makina. Unaha to og moy atong problemahon sa ang upat ka ligid maayo pa man. Unya ang usa ka ligid nga reserba naa dihang reserba. Ayaw si tandong ang reserba wa may problema ang dagan man ta. Ang makina mo ron kagulkol gamay, ang brake mo ron kagulkol gamay. Di gyud unahon, kay unahon gyud mahigala ang spare tire, ang silbang ligid mao gyud gustong unahon nila og so video ang mga tao ba kasabot oy. Si Sara mahigala di ba parehag presidente nga i-impeach mo. Kinahanglan nga dinalian ning impeach ni kay og dili siya i-impeach day sama tong ang irap sa una. Siya mo ginagdas gahom. Nag-function siya ba? Pero kay Sara, sa may iyang manduan, Sara, wa naman ay gahom. Sa mga tao, kasabot, ana. Sports lang, na naman ang Supreme Court, nitingog naman ang Supreme Court. Unya, ang atong, mitingog ng Supreme Court, mahigala ka na, usana ka, wa mang pasabot ng Supreme Court, kuha na, ni-exercise ang Supreme Court, anak, mahigala, kay lain-lain lagi tag opinion. Sa kadaghang abogado, lain-lain ang opinion. Respekta sa opinion sa matag usa. Mabita na, mga bot nga to sa korte, kay maglantugi, inikabot sa korte, ang korte mo oy duna mga higalay, gahom sa paghusay anak mga sukintig paminaw. Karon nisulti naman korte. Way tahod din sa mahigala Supreme Court, tisod din tahuan lahat sa utok dahil nisuto. Kay ingo man sa mahigala nga, o dili mo usab ang Supreme Court, mo man iyag kanang kon man iya day kanang na ang blackmail. Blackmailing iyang gihimo. Diha ko kaingon nga kining tawhana mao di ay ni, no? Ug wa sa mga higala kaunahon nagtarong ang Cebu mismo nga taga Cebu siya. Wa mga higala mo butar niya. Di man ira ko na. Ato milabay ang eleksyon mga sukitig paminaw. Straight to the point. Wa mo butar. Apil bago sa Stop 12 sa Sugbo? Wa. Muna huna-hunaon ni mo, Tito Soto. O naunsa na ang katawhan hasta mga Subuanon. Ako dali ang nagsulti sa kahanginan. Ako na nanggi lay down sa una, whatever decision niya maabot ang Supreme Court atong respetaran. Kay siya man may gitaga agahom sa konstitusyon. Ang kining iya mahigala. Kung saan iyang giingon dong, asaway ka niyo? Soto pushes charter change to correct wrongful Supreme Court impeachment ruling. Jesus, Ginoo ko. Straight to the point. Himuon tanan, bahala na og imong binuangan ng konstitusyon. Basta lang yun nga di ma-presidente si Sara. O madag impeach si Sara, maklaro na samot na kaklaro ba nga, impeach si Sara, tangdalo na si Sara by impeachment. Kay doon na may nakabutang diyang perpetual disqualification. Aron di naging sa kadagan 2028. Padayon ta, kung wat na Sara. Pero og di gyud gani, usbon ta ng konstitusyon. Mao ni ang hibot pasabot. Straight to the point. Murang tawhan na mahigalag. Og sa komedya pa, wadto kag doktor, giinas doktor nga ayaw kanang imong sakit. Doon ay problema ka respiratory ni imong sakit ha. Undang nagpanigarilyo. Kay kini imong sakit, kuan yun eh. Direktang epekto ini kay respiratory ni imong sakit. Naasbaga. Direkta ni. So undang panigarilyo. Manya, muhangyo kas doktor, mura kag ng motion for reconsideration ba? Imo yung doktor nga, Dok. Kanani ang, pwede og vape lang, Dok? Ingon, doktor, bisag vape, di lagi pwede.
Ang kantong usa ka pasyente bingon dili gyud pwede, sige, adjust ta. Di naman ta pwede sigarilyo, adjust lang ta. Ari lang ta sa kuan. Kindi-kindi na lang ta. Adjust ya. Pero kinisuto mo ni classes ko niya, og di gani ka mosugot, dok. Sa akong gusto, dok. Ilisan ta kag doktor. Kanang doktor mahigala og ang imong sakit respiratory gyud, bitaw og lahi-lahi na imong sakit. Nakay sakit skiting da nya mo insister gyud ka mo sigarilyo bisag mo motion for reconsideration kamo ingon man doktor nga dili gyud mayo. Pero na pay mga doktor nga manigarilyo sad. Pero imo ganing gibati nga sakit lahi ba? Do na ba ka kay di man kayo nga makatandog, di man kayo na ingon nga direktang epekto og do na kay almoranas pananglita. Bahala gahi kag sa panigarilyo de okay ra, ha? Pero imong gibati nga kakulian respiratory gyud. Hanggap nimo sa asoron adto di sa baga nimo. Tambagan kay gyud nga undangan na gyud na. Bisa pag motion for reconsideration kay Dr. Doc, motion for reconsideration may pwede vape. Mayon doktor de hasta vape di gyud pwede. Ilisan ta ka, Dok. Mana iya mahigala mo ra ginana ra bang pagkaistoryaha ba? Among gustong tangtangon Sara Duterte. Pinagi sa impeachment o disqualify sa perpetual disqualification para di kadagan in 2028. Di gani mo sunod ana da usbo na to ning konstitusyon nga wa na eleksyon. Ay may tabo ini imo ning pasagdan sila may gala nga usbo ng konstitusyon dili na malikayan oy. Adto na punta may gala tandugon din na lang term limits day. Adto gina punta. Nyag imong inon mga congressman sige katong sitting congressman na ato lang sabot-saboton nga di na ta muundang. Ag 10 years na ta, ha? Ingon sa congressman sige ato na aprobahan. Gago kay ingon lahi ay medyo lahi dig utok ning tawhana mahigala, ha? Kanagod under sa Constitution may gana, under Article 8, Section 1 sa Constitution. Agi pakita na ko dong, names. Daw, ato explain ha. Klaro man eh. Usulti ka na Supreme Court, vested by the Constitution na. Ha? Tanaw, kanagod mahigala, the judicial power shall be vested in one Supreme Court and it's in such lower courts as may be established by law. Kana Konstitusyon na, musulti gani ang Supreme Court, no? Judicial power includes the duty of the courts of justice to settle actual controversies involving rights which are legally demandable and enforceable, and to determine whether or not there has been a grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of any branch or instrumentality of the government. Straight to the point. Di man niya, of any branch o dunay grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. So kadtong gibuhat mahigalas lower house. Bisag mga tao niya no kasabot nga grave abuse of discretion to. Ha? Unya ang Supreme Court mo interman siya. Tanaw mo, og dunay grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of any branch or instrumentality of government. Tanan. So the Supreme Court, basta dunay grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Straight to the point. Ya karon wa sila kauyon sa decision Supreme Court. Motion for recon niya imong i-blackmail Supreme Court, di gani mo kuan sa mong gusto, usbon taning konstitusyon. So ilang gusto nga mosunod ang Supreme Court sa ilang gusto nga mupabor gyud sila ang Supreme Court nga i-impeach gyud Sara. Mingo man Supreme Court ang Senate did not acquire jurisdiction. So usbon na Supreme Court nga ang Senate nag-acquire jurisdiction. Di na lang yun magkapaabot next year mga sukit tigpaminaw. Kung sa may mahitabo na ito usbon ng konstitusyon, porbida. Kini ko ma-impeach si Sara Mahigala. Gawas matangtang sa siya pagka Vice President. Ang labing bugat din ha, nga ilang silot ni Sara,
i-appeal diha mahigala sa kinini ang decision, ang perpetual disqualification pag-hold o public office. So di na kadagan si Sara. Pagka-presidente, bisan pa mga higala o disqualify na siya. Bisag mudagag ba ng captain, di pwede. Muna ba ituyo yun? Ha? Kaya bisa pag magmaro-maro si Sara mahigala by 2026, 2027, 2028, pag 2023, resign. O, bisag 2026, next year, resign. Gukurong niya po nala. Di parang Merceditas Gutierrez, diba? Ombudsman. Pag ingon, file like impeachment, ingon Merceditas, resign ako. O, na, hilom. Pero kini, bisa pag mo resign si Sara, gukurong yun. Kaya di man tuyo ang pagwagtang niya sa posisyon. Ang tuyo ano nga, maigo yun sa perpetual disqualification, aron di na makadagan. O, may tuyo. Inyan tuod mo mga tao kay bawa na. Ha? Nagtuod mo mga tao, inyong underestimate ang utok sa katawhan. Ako karon pa ko yung suto kalahi Timan niya, kung ang Supreme Court, when the Supreme Court speaks, we have to respect it. Bisan unsa pa'y atong opinion, mahigala kay lain lagi tayong opinion. There may be different opinions, but only the Supreme Court can give the official interpretation of the law. Muna'y klaro-klaro mga higala. Kay kana nga power vested by the Constitution. Straight to the point. Mga tauhan na way tahod mahigala sa labang hukmanan. O pasagdan ko ni mga tao, iyahay interpret sa balaod. Hesus Ginoo ko. Munang nagbutang kita nga na ay usa ka Supreme Court nga maoy mo interpret. Mutingog ng Supreme Court mao na doctrine na kana. Follow ta. Under sa atong Civil Code under Article 8, mo form part na siya may gala sa legal system. Yung pasagdan nimo ng mga tao, what ay kalainan yun? Kung pasagdan nimo niya, gobyerno man ato, di mo pwede magkagubot Munang, doon na tayo konstitusyon. Doon na Supreme Court nga gitahasan, anak, nga magkalahi ng mga kuan, mga abogado, kadaghang abogado, laylain og opinion. So, ang mo, pahilom ana, moingong Supreme Court, mauni ang interpretation. Okay, sunod. Kay pasagdan nimo na, kisa may masunod na to. Si Soto may itong himuon nga Supreme Court o Supremist Court, Hesus Ginoo ko. Gusto man niyang ipulutaw nga mas bright pa siya mahigala sa mga justices. Naon sa bintao ning tawhana, ha? Mo lagi mo nagiingon nga. Iya mong guning gida dito. Pa sa magtuog in ani gyud Soto day. Karon pa man siya na unsa man siya? Ha? Mula Batanes hanggang Hulo. Ano na siya bata may galang naigipangayo, unyawa makuha iyang gusto hala ni ligid. Anyang gustong Supreme Court mo pabor sa iyang gusto sa iyang kon mo tagaan Supreme Court wa man ihatag Supreme Court iyang gusto na to nagwala. No, mo lagi na mahigala Tito Vicente Soto. Pahinumduman ka na mo wa ka sa Itbulaga, naa ka sa Senado. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1. Balik ta makasama diri sa ato ang pagkulo kabildo karong nga buntaga. Straight to the point. Unya ato hatagag pagtagad sa don mga sukintig paminaw kay sa samtang di pa ta ato sa ato ang mga balita. Kaganiha gisgutan ni Atty. Rufil ang kaning ni ang may tungod ba sa reaksyon ni Senador Tito Soto, so muna nga medyo katawa tagamay sa punto ni Atty. Rufil ganiha mga sukintig paminaw nga ningon sa lisod lagi ning magbutang tag komedyante, lisod lagi ning magbutang tag komedyante dito Senado, Pero dili man ni ingon ini si Senador Tito Soto sa una. Kaya nakaagi ni sa mga sukintig paminaw pagka-Senate President. Panahon ni kanhi Presidente Duterte. Sunan ka nga yahang i-post yun niya mga sukintig paminaw ang charter change kay matod pa wa sa makauyon sa ruling sa Supreme Court kabahin sa impeachment nga i-archive mga sukintig paminaw dito sa Senado o niya kaning ni ang sa ningon ang Supreme Court nga supak sa batakang balaod ba. Yan namang usbo noon ang kanang naang mag-charter change manoon siya kay
Sa ato pa bright pa isa sa mga justices, mga sukindig paminaw dito sa Supreme Court, ha? Unsa man ning kalakiha nga pilagod 13 ka mga justices, mga sukindig paminaw ang nakauyon silahang baruganan nga ideklarar nga supak sa batakang balaod ang proseso sa articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte. 13 ha ka mga kanang naa nga justices. Unya siya komedyante, ha? Ayaw og komedyahi ang balaod set kanang suit, ha? Ayaw komedyahi ang balaod. Imbis hinuon ka nagkatiguang, nagkakuan man hinuon. Nagkasuplado mas balaod. Ha? Wata kahibalo ha kay basi og duna gini sa personal nga kasuko ni Vice President Sara Duterte tungod kay gipildi siya kay nangandoy lagi siyang magbisi presidente ni Soto. Gipildi man siya pagka 2022. Basig nasuko ni siya ikaduha, ganahan na pud siya nga mag-Senate President diha sa Senado. Ang mga Duterte Black wa man ni suporta niya tuwa man dito ni Chis Escudero. Mo tingali nasukan nimo Tito Soto. O baka ha dunay pressure gikan sa taas mga sukindig paminaw. Ha? Asa man niya nakuha ang iyang pressure ka ha? Ha? Ay kog ingna nga dito sa mga congressman kay og ang kanira ba sa kongreso sad mga sukindig paminaw mao sila baruganan ni Tito Soto. Pipila ka mga kongresista diha sa lower house pero parehog baruganan ni Tito Soto. Ha? Uy, baya no? At ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw. Sa naging kalagot yun dagway ni Tito Soto, no? Unsa naging kalagot niya mga sukindig paminaw nga kanang na ang hasta ang mga justices dili man siya muuyon mga sukindig paminaw sa hukom sa justices nga gideklarar nga supak sa batakang balaod ang proseso sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Mag-charter change man hinuon sa mga sukindig paminaw. Ha? Unya, wa man niya gani. Ha? Wala man niya kanang naang unahan in dagkong problema sa ato ang nasod. Ha? Ganing niyang sa flood control, wa gyud sa pamutingog, ha? Unya karon kay murag nangandoy gid ni mga presidente po ni Soto, ha? Una nga kanang Senado dili na itbulaga Tito Sot, ha? Kanang naa ka diya Senado, wala na dito sa studio ninyo sa itbulaga, ha? Muna nga ayaw kulo komedyahin ng justices, oy. Tanawa karon bisag unsaon nila mga sukintig paminaw og tira si Vice President Sara Duterte dunay survey nga nigawas, ha? Kaninong ilahang gibuhat nga murag pag kuan gyud ug maayo ni Vice President Sara Duterte ang survey, dunay bag-ong survey nga nigawas mga sukintig paminaw nga sa mga kanabang presensya kanang naang sa atuang nga mga kanamudagan og presidente mga sukindig paminaw sa 2028. Kung karon himuon ang election, si Vice President Sara Duterte maoy nakakuha sa pinakadaghan nga nakauyon mga sukindig paminaw nga siya maoy padaganon or kanang himuong presidente sa 2028. Tanawa o kani? Kanang naang kana ana istabla sa gamay diha kasama nga NEMS, ha? O kani kinsa maning niya? Daghan kayo. Niabot ni og mga 13 or 14 ba ni kabuok ang kaning ni ang gi-appeal sa presidential bet mga sukindig paminaw sa 2028. Ha? Bisag unsaon gyud nila guba si Vice President Sara Duterte, ang mga tao ganahan ra magyud ni Vice President Sara. Nga siya may mahimong presidente bisag sige ingon na nila nga ang confidential fund laging 612,000. Natanaw 31% nakuha 31.4%
nakuha ni Vice President Sara Duterte nga pananglitag karon himuon ang eleksyon ba sa presidente. Nya gasunod si kanhi Vice President Leni Robredo nga dunay 13.3%, medyo kanang naang taas og lubong mga sukin dig paminaw. Unya kanang naang sa kanang ikatulo si Raffy Tulfo dunay 10.3%. Taas gyapon biya. Dayong si Bungo, si Bungo mga sukintig paminaw na apel sa ikaupat. Ikalima si Amy Marcos nakakuha og 4.4%. Bisag kanin ang top 3 lang kasamang ken, no? Si Vice President Sara Duterte, kanhi Vice President Leni Robredo og si Senador Erwin Tulfo. Mo ni ang nakakuha sa ikatulo nga kanang naang dunay nakakuan-kuan. Kanin ang gusto magpresidenteng lain. Kaning gusto magpresidente mga sukindig paminaw nga matod pa mudagan kuno 2028 si Risa Hontiveros. Senador Risa Hontiveros diaw 1.4%, ikasiyam siya mga sukindig paminaw. Sa ubos-ubos kasamang names kisa man ni pangan si House Speaker Martin Romualdez, ikapila man kuno siya bikuno. Diyan na, ika-12, Sunan ka, ikasiyaman si kanang ng Senadora Risa Hontiveros. Ika-10, si Senate President Jesus Escudero, 1.3%. Ika-11, si Manny Pacquiao, Ang andoy sa ni magpresidente si Manny Pacquiao. Unya, kaning ni ang si House Speaker Martin Romualdez, ika-12. Nakakuha sa mga sukintig paminaw og 0.7%, wa kabot og sa kwarta pa 7 centavos, Tanawa, nakakuha sa kwarta pa lagi ni nakakuha siya og 7 centavos. Si House Speaker Martin Romualdez, unya og imong tan-aon mas kanini ang survey, mas daghan pa mga sukintig paminaw nga ganahan nga mapresidente si Robin Padilla, Senador Robin Padilla, kay ikawalo man siya, ikasiyam si Senadora Risa Hontiveros. Mas daghan pa ganahan nga may mong presidente si Senador Robin Padilla, ikumparar nila ni Manny Pacquiao, Risa Hontiveros, Senate President Jesus Escudero og ni Martin Romualdez. Mone nga mintras sayo pa mga sukintig paminaw ilang giaya gyud og maayos Vice President Sara Duterte, bulahan maguba siya sa mga tao og ang mga tao di na ganahan. Unya karon kay mga tao tapot pa man gihapon. Sato pa ang gibuhat sa pag-impeach mga sukintig paminaw sa Kongreso ni Vice President Sara Duterte, wa de epekto de Straight to the point. Sumuna nga ni amay ko na. Ni ay nigawas nga survey mga sukintig paminaw, wala mapiktahi si Vice President Sara Duterte. Unya mo na nga gusto gyud tingali nila nga kanang na ang kuanon lagi na si samot nang nangisog si Senador Tito Soto ane kay ngano man number 1 magyapon na Sara. Sumuna nga niingon man ang Supreme Court Tito Sen nga kanang na ang huwata ninyo ang Pebrero 6 i-file ninyo balik ang impeachment og mauni ang proseso. Dunay gihatag nga guidelines ang Supreme Court na ingon anion ang paagi sa pag-impeach sa usa ka impeachable official. Di din na maklaro nga mismo gani grade 5 ana maklaro man. Makasabot man. Ingon anion kinahanglang usara ka impeachment complaint ang ipasaka pagkahuman mo ni mauna. Kay kun muingon ang Supreme Court nga kanang naa nga kani okay na ni na nasunod na ang proseso, sige inyuhan ang i-trial si Vice President Sara Duterte, di wa tay mahimo.
So pananglitan og mapamatud-an si Vice President Sara Duterte sad-an aw. Ha? Way mahimo ang katawhan. Ha? Way mahimo mga suking tigpaminaw. Ha? Pero muna nga politika lagi ni unya abi kay dili makauyon Supreme Court mo nga ab man di ay. Tanawa. Ganang na nakaron ay nisamot tinuon og ka taas mga suking tigpaminaw, nisamot og kadaghan ang mga tao nga nisimpatiya dito ni Vice President Sara Duterte. Ngano man nakaibalo ang katawhan niya ang gipasangil nila dito ni Vice President Sara confidential funds. Unya karon o tanawa. Pila man ang kantidad nga gipangayo, gipropose ni Presidente Marcos nga confidential funds niya. Mao mga suking tigpaminaw moabot og 10 billion. 4.3 para sa iyang confidential funds og 6 billion kapin para sa intelligence funds. Niya kana sunod kag 10 billion. Wa man gani na og ilang ko anon ba nga kanang confidential funds gud igon ang mga tao nganon si Vice President Sara Duterte ramay ko anos confidential fund nga daghan man. Kung pananglitan na ingon ang Supreme Court nga i-trial si Vice President Sara Duterte sa impeachment court, wa tay mahimo. Atong tamdan ang saludohan na to ang Supreme Court, pananglitan og mapatud-an si Vice President nga Sara Duterte, wa tay mahimo. Dili sa makadagan 2028. Pero kanang sa insaktong proseso kasamangki, niya si Tito Soto gadali, uy. Ngano madunan ni plano tingali sad mga suking tigbamin ng magpresidente. Unsa man mo balik ba siya og vice president ba siya ni Senadora Risa Hontiveros or mo vice president siya ni Martin Romualdez, kay naaman di yung kahulat bisag sunod tuig na lang. O niya ang flood control project karon nga maoy dako kay sunan kag 545 billion pesos sa flood control project dapat i-audit nig tarong kon kini tanan na butang ba dito ngano man nga kuan magyud gayo sige magilag los-los og mayo si Vice President Sara Duterte hala los-los yung tamas ginawa. Unya magpatuo si Senador Tito Soto nga mas bright pa siya sa Supreme Court. 13 ka mga justices. Unanimous decision. Sa to pa uniform ang ilhang kanang naang desisyon. Unya ingno nimo nga pananglitan kay do na may motion for reconsideration nga gi file mga suking tigpaminaw sa Congress dito sa Supreme Court. Atong huwaton sa ang kanang naang Supreme Court. Kung mingon ang Supreme Court nga, sige, i-grant na to ang motion for reconsideration sa House. Awat tayo mahimo gyapon. Kung unsay desisyon sa Supreme Court, atong irespeto mo, laban man siya or delay or asa sa nga habig, anak ta sa tunga. So muna, kanang nang impeachment, ningon man ang kanang pag-archive, pwede na buhion. Tito Sen. Kanang nang pag-archive sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, pwede man na buhion kung moingon ang Supreme Court nga sige, dunay jurisdiction ang impeachment court ng Senado. Amo nang paghulat sa ayaw sa paghulas mas mura mo mobilib pa mga tao ni Tito Sen kung siya mismo mga suking tigpaminaw mangunay siya og imbestigar aning ni ang sa flood control project og daton to ang 26 billion nga akap. Biasa man ton 26 billion nga akap. Ngano nga kanang naa nga hilom mas Tito Sen ani pero impeachment kuan kay siya muni mo na pero wata kay balo kay basig do na poy ga pressure na taas ba siya igo labos ang nisunod niya nakautang ra ba sa kabubuton kay
payungan sa mga suking tigpaminaw sa alyansa sa kampanya. Straight to the point. Una wata ka kuan ana, wata ka hibalo sad ana nga duna say gasigi og duot mga suking tigpaminaw ni Tito Soto. Ang kana sige kuan na gyud kay mo ni mauna. Kay diri sa lower house mao man sad. Plano man sad karon sa tigpamaba mga suking tigpaminaw sa impeachment diri sa lower house nga nagplano sila kasamangkin kaduna sa himuon nga charter change. Agoy. Anya ang nakakuyaw ani kung kanang naabang sila ra mga suking tigpaminaw maoy magbutbuot nga usbon ng konstitusyon. Mayog ipaagi nila og konstitusyonal kanan ang constitutional assembly. Kanang kunas mga suking tigpaminaw. Pero dili unsaon ta man dagoy. Ang kuyaw manggod kun usbon ang konstitusyon niya sila ra unya pag-usab mo pabor nila mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Karbiha ni klakiha no. Ato ang takna alas 9:16 na sa Kabuntagon. Mo na nga kanang na ang kapi-kapi lang sa mo diha kay. So mo na nga ato lang ning kuanon sad kay ang naa nga pananglitan og kadtong naamoy kasuko ni Vice President Sara Duterte og naamoy kasuko personal nga kasuko iagi og saktong proseso kay naa man tay balaod naman tay anas legal nga kuan ba proseso. Unya ang mga tao nakahibalo na mas mga tao sa inyong pasangil depende ng sa mga tao ug unsa ilang hukom idig ka 2028. Depende na mga tao. Una nga inyong halan diha nga focus lang mo sa inyong trabaho, focus lang mo diha sa inyong paghimo og mga balaod nga makaayos mga tao aron ang mga tao makauna-huna mga suking tigpaminaw. Makauna-huna ang mga tao ba nga kanang naang di na ta mo butar ani kay mo na mauna. Nya mo butar ta ini kay si Tito Soto ana nindot nga balaod nga nahimo. Nakahimo sa balaod nga mo nimo na nakay ana. Kani nga gukdon gyud ang kuan orag lisura ani nga watay mahimong trabaho diha oy Unya kanang naang kuan pa kayo kanang naabang ato nang kuanan si Tito Soto na mga parinti diri Sugbo mga suking tigpaminaw ang dili lang magkuan sa dili lang sada magpalabi nga kanang naang murag sobra pa sa 13 ka mga justices ato sa nga hatagag pagtagad ni mga suking tigpaminaw kay pananglitan gani og moingon ang Supreme Court nga sige dunay jurisdiction ang Senado mag-trial na. Okay, atong ingnon pud ang Senado tahura ang Supreme Court. Tahura ang Supreme Court nga buhion tong nga gi-archive ninyo nga kanang naang impeachment ni Vice President Sara. Ato sandok-dokon mga Senado kundi mamusunod sa Supreme Court. Una nga Tito Soto nga kuha naman tani sa magkatayo. Matod pang Ma'am Tisay og Tisoy pang itbulaga ra gina iya.